Malinawon ra ang pagsaulog sa Pasko sa tibok Central Visayas. Matod sa kapolisan, tiinwa sila nadawat nga kasong adunay kalambigitan sa firecrackers. Samtang wala pa mo pagawas og data ang Department of Health Central Visayas mahitungod sa firecracker-related incident. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Nagmalinawon sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa Pasko sa mga dapit nga nahisakop sa Central Visayas. Wausab sila makadawat og report kung adunay nabiktima sa pabuto og stray bullet. Hinoon makigalayon pa sila sa Department of Health mahitungod sa firecracker-related incident sa rehiyon. It was a very peaceful Christmas celebration sa ato ang mga katawhan sa Central Visayas. In fact, wala tayo major crimes nga natala. Gipang lantawan usab sa Police Regional Office 7 ang posibilidad nga adunay mahitabong firecracker-related incident sa pagsugat sa bag-ong tuig. Busa karon pa lang, mas gipahugtan nila ang ilang monitoring aron mas siguro nga luwas ang mga tao sa maabot nga bag-ong tuig. Nakita mo na to ang ka-epektibo sa template sa Christmas at ora ng danon o intensify pagka-New Year, no? Wa pa mo pagawas og data ang Department of Health Region 7 mahitungod sa Christmas-related incident. Una nang gipadayag sa opisyal sa Reso nga tinguha nila ang zero incident sa firecrackers ug stray bullet karong tuiga. Nasairan nga nakatala ang DOH og 83 ka firecracker-related injuries sa niaging tuig. Samtang sa Eastern Visayas nakatala og usa ka firecracker-related case atol sa panahon sa Pasko. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.